Pamahayag sa Ranao Tri-People Movement for Genuine Peace and Development kon RTM-GPD kabahin sa matag karon ug unya nga brownout sa dakbayan sa Iligan. Karon ang laing hugna sa pakigbisog sa mabagang duot sa yanong katawhan sa dakbayan sa Iligan. Kalabot sa pangkinatibuk ang programa nga privatisasyon sa nasudnong kagamhanan sa Pilipinas. Bunga sa programang privatisasyon, laing hugna usab kini sa pakigbisog batok sa dili makatarunganon, walay basihan, tinuyo og artipisyal nga kakulang sa supply sa kusog na gitab kon electric power og sige nga brownout o pagkapalong sa suga nga mao'y gihimo nga rason sa nasudnong kagamhanan sa pagbaligya sa mga planta sa elektrisidad kon electric power plants ngadto sa dagkong pribadong negosyante. Ang nasinati karon nga pagkapalong-palong sa suga matag karon og unya og ang giingong kakulang sa supply sa kuryente nga mao'y hinungdan usa ka artipisyal og tinuyo aron ipakita sa nasudnong kagamhanan ngadto sa yanong katawhan nga makatarunganon nga ibaligya na lang ang mga planta sa elektrisidad sa National Power Corporation kon NPC sama sa Agos 1, 2, 4, 5, 6, 7 og Pulangi o ang Agos Pulangi Hydroelectric Plants HEP Complex og uban pang mga planta sa elektrisidad nga gipanag-iyahan sa gobyerno. Una nang gipakaylap sa nasudnong kagamhanan sa milabay nga mga tuig nga nagkunhod na ang kapasidad sa mga hydroelectric plants sa Mindanao tungod sa kadugay na niini og alkansi ang kagamhanan sa pagpadagan sa industriya sa elektrisidad pinaagi sa National Power Corporation og kung ayuhon ang mga planta dako kaayo og magasto ang gobyerno. Base sa mga impormasyon gikan sa sulod sa planta, makamugna ang mga planta og elektrisidad hangtod sa usa ka gatos o kapin pa ka megawatts. Apan manduan sila sa Transco ug National Grid Corporation ug kadagkuan sa NPC nga gamay lang ang mugnaon ug ipagawas nga kusog elektrisidad. Tungod niini, nasinati sa dakbayan sa Iligan ang puli-puli nga pagkapalong sa suga sa nagkalain-laing barangay sa dakbayan. Busa, dili makatarunganon ang matag karon og unya nga 2 o 4 ka oras nga brownout. Tugutan ta nga tinuod ang kakulang sa supply sa elektrisidad. Apan dili gihapon makatarunganon nga makasinati og brownout ang dakbayan sa Iligan. Tungod kay, una, adunay balaod nga ang lugar o syudad diin anaa nahimutang ang mga planta sa elektrisidad sama sa Agos HEPs makaangkon kini sa 25% sa mamugna nga elektrisidad sa mga planta. Ang dakbayan sa Iligan nagkinahanglan lamang og 37 megawatts. Ikaduha, ang mga dagkong industriya sa Iligan adunay sobrang alokasyon sa elektrisidad nga pwedeng hangyoon nga gamiton sa dakbayan. Pinaagi sa tinuod nga pagmugna og pagpagawas sa saktong elektrisidad sa mga Agos HEPs base sa ilang kapasidad. Paggamit sa 25% sa mamugnang elektrisidad sa mga Agos HEPs o sa sobrang alokasyon sa elektrisidad sa mga industriya nga aniya sa dakbayan sa Iligan, makalikay ang dakbayan o kitang yanong katawhan sa dili makatarunganong brownout. Busa, ihunong ang artipisyal nga kakulang sa supply sa elektrisidad. Ihunong ang artipisyal nga brownout. Ihunong ang privatisasyon sa Agos ug Pulangi HEPs ug ubang planta sa elektrisidad sa gobyerno.